Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lael, 50 anyos. Minyo og may duha ka anak. Taga syudad sa Sugbo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga gout nga wa na ko kasabot sa grabeng kasakit ni ini. Aron niyang isabtan, sugdon ko sa dihang sagunson na ang pagsakit. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Mang, manamong meeting. Anhaon na tika. Sige kay, ganihara man sa kong nahuman sa akong trabaho. Pero ni ako karon sa supermarket. Arean na lang ko. Diri ko kuha apang. Ganong naaman sa kadiha. Nagunsa man ka? Ay, alangan mag-unsa day ko din he. Nang grocery, good pang. Wa na lang yun ka makahuwat na ako. Aron kitang duha magkuyog grocery diha. Usik man kayong oras, good uy. Isa magpaabot ko nimo nga wa ko'y gibuhat. Jesus, nga ano man di ay god. Nagpaabot lagod unta ka na ako. Huwag gani ka magpahibaw daan nga muanha ka. Hala ha, big deal kay nimo Layla, nga naari ko ha. Ikalain yun nimo. May naglaag-laag ko oy. Mungkoy daotang gibuhat diri ng grocery raman ko. Oh, wata kay baw. Sige na. Anhaon na tika. Gano bang init bang kay kag-o? Basta pag adto na ko sa grocery nga wa ko makapahibaw nimo ikasuko nimo. Ano naman ka? Kabantay ba ko nimo ay? Kanunay na lang init ng imong o. Sa puto na kay ka. Ano naman ka? Ay. Alay? Ngano ka? Sus, sa paa sa dani nila sige busina, oy. Hibaw napagngan ta. Kadiyot gani, pe. Kadiyot lang kaayo, napagngan me. Pasensya kaayo, napagngan jud me. Uy. Nga naman to, pang. Ay, sigsaba, mang sakit niya akong tiil. Pati sakit na itunom sa clutch. May sakit na, sad? Init na kayo akong offer me. Dali na akong masuko. Mapiktuhan na ang akong asawa. Tungod kini sa kasakit nga akong bation sa tiil. Kini yung kumagko nga bahin ang perting sakita. Hangtod na nga mo balin-balhin ang kasakit sa may bahin sa akong tiil. Muhubag kini og mamuwa og maayo. Ug bisang gamayng tandog, grabe kasakit yun.
Naahigayon nga mapagdan ko sa sakyanan samtang mag-drive ko, kay mabuhian man nako ang clutch tungod sa kasakit itamak. Unya, Uy, kuya, wagod, Brad. May gani kay wa mo madisgrasya. mao lagi Brad. May gani kay hiner akong dagan nga medyo traffic nga naka-break ang nagsunod namo. Perting busin na oy. Kidding, Brad. Ako pa nimo, no? Ipa-check up na lang na ay. Kabanter ba ko nimo? Sige kag inom og pain reliever. Silicosim. Moro ba imong imnon pirme? Isugra ba na? Magkadaot ba nasatay o kidney? Lagi Brad. Taon-taon na ba ko sig inom ana? Kada sakit akong imnan kay di madaoy. Di ko ka-duty permi og di na ko imnan. Brad, kining ako tambag lang nimo, no? Pa-check up na lang yun. Aron nga mahatagan kag mayong tambal para ana. O ma-advisean kag unsay bawal nimong pagkaon. Ako bitaw naman ko ana. Pa-check up ang yun ko. Di na lang ko pa-check up na Sultihin na lang ko kung sa'y tambal ni mo, be. Mao na li akong sundon. Uy, nausa ka? Maayo gid nang ikaw mismo magpa-check up. Kaya ron nga may bawaan ko nun sa'y kanang, unsa na status ang nangimo gibati nga matod pa nimo, gout. Ikaw na siya nagbuot-buot og sulti ana. Pero, ang basin tuod, no? Pero mo lagi, mas maayo yun nga magpa-check up yun ka. Good morning, Doc. Ani anang result sa laboratory test na ko, Doc. Good morning. Kadto man yung uric acid blood test, no? Yes, Doc. Alright. Ato ning gihimo ang uric acid blood test kay this is the primary blood test for diagnosing gout, which measures the level of uric acids in the blood. So ako nakita dire kay naanak ka sa high level of uric acid, which is 6 mg/dl na. Unsay but ipasabot ana, Doc? Ang high levels of uric acid, known as hyperuricemia, it can cause to crystallize and lead to gout. Sa imong case, grabe na kataas ang imong uric acid. Resitahan ti ka og tambal ani, sir, ha? Febuxostat. Take this for 3 months straight, once a day. 3 months, Doc? Yes. After 3 months, balik ka din ako, sir, ha? Kung unsay resulta. Kung kinahanglan pa bang i-continue until 6 months or more. Nabalaka ko sa giingon sa doktor nga mo-take ko sa tambal nga iyang reseta nako para sa gout ko, no? Iyang ipainom nako for 3 months. Unya, after 3 months, follow-up check-up ko. Kung kinahanglan pa bang ipadayon until 6 months or more. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa akong nabawan, dili maayo nga magsigig inom og tambal, labi nag-isog nga tambal, kay makadaot kini sa atay ug kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor og ingon adto kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Ikaduhang pangutana. Sukad nga ni inom ko sa maong tambal, wa man lagi mawa ang sakit. Nisamot mahinuon ang kasakit. Ikatulo ug katapusang pangutana. Sakto kahani nga tambal ang giresitas doktor? Para jud kahani sa gouty arthritis nga akong gibati. Palihog, tabagig tambagi ko, kini ang akong suliran, Lyle. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral ug mga drug related nga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klase ang pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga
pagtulunan karong adlaw is saraman to, no? Asa na to akong ikuan. Ang ato bakutong nga pagtulunan karong adlaw is be ready for whatever negative things that might happen along the way. Muna yung Murphy's Law, ha? Di kayo muadto kag usa ka lugar ingon nga, okay naman, wa may problema. So be ready for whatever negative things, mga problema that you may encounter along the way, and you have to prepare for it, no? Pumingon, wala lagi problema lagi, abot lagi mo to may problema. So, well and good, why problema? What about kung na problema? What about kung nang imong cellphone wa ma-charge? What about kung wala kay flashlight? What about kung wala kay payong or whatever? So, mana nga atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw, ha? Ang atong magtatampo karong adlaw, kinsa na atong nabatigan na, si Laili. Laili ba pagbasa ni or Liel? Laili siguro, no? 50 years old, minyo ni siya, may duha ka mga anak. Ang iyang problema about ning gitawag na to gout, no? Or arthritis, no? Preparihan naman ni siya, no? So, unang pangutana ni Laili, by the way, tagadiin ba to ni siya? Manibot lang iyang address. So, mag-greet na lang pong niya sa kong listahan, mga si Ruel Chuna Kataran, diya sa Buwak Gamay, sugod sa Denliti, si Jose Bini Diate Barcelina, Juanito Diate, Florenzo Diati Jr., Darwin Dallas, Ranolfo Duran, Kapitan Benji Perinal, si Bing Perinal, no? Mga DOH TRC Blue Guard, Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Jerome Solis, Geraldine Lupes, Mark Benji Lakyo, and Lloyd Pukong, no? Og mga LGBTQ diya sa City of Naga, kay Maika Kaye, Jostipas Sarino, Jade Sabruso, si Jerry Nadila, Brian Nadila Batayola, Lolong Bantilan, pero meron ba gini silang maminaw, ingon na si Brian, nagkita mi dito, namista mi dito sa Pardo, Dok, kada adlaw ko maminaw nimo. Ako kang igret, no? Ug kining mga taga Barangay Garing Konsolasyon diya sa inyong NA shooting range. May pagpaminaw ni Rusan Mayol o ni Remedio B. Mayol diya sa Argao with the semestro to Nikki, Ninan, Ariel, Ralph Campo, no? Mga taga-Sikihor, kumusta? Unya na lang po mo mga kidaghan kayo mga taga-Sikihor dahil sa akong listahan. Unang pangutana ni Laili, no? Sa akong kaybaw, dili maayo ang magsigi og inom og tambal lagi, labi na og isog nga tambal kay makadaot kini sa atay og kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor inom akong ingon ato kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Well, ang doktor magod na ay basihan kung unsa kadugaya ang pag-inom sa tambal, pila may dosage kung sa mang klaseng tambal, depende sa sakit nga giatubang. Kining gitawag na to chronic problem, kinahanglan po ning dugay po ning tambalon ug taas pod nga dosage. Nakahibalo mi sa desired effects sa usa ka tambal, nakahibaw pod mi sa kanang inon ta adverse effect or side effect sa mga tambal. So, ang attending doctor nimo naay rason nganong dugay-dugay og inom ang nimo sa tambal nga iyang gi-recommend. Tagantay example, ako mga pasyente usay na maayo og 2 ka semana, usa ka buwan, napoy maayo og usa ka tuig, napoy dili maayo og 5 ka tuig, na gani dili maayo og 10 ka tuig. So treatment doesn't always means cure. Ako malikon, ang pagtambal dili po pasabot nga ayuhon gyud. Doesn't always means cure. Although ang purpose gyud nga ma-cure gyud ka, maayo gyud. But it is a way to lessen sufferings and discomfort nga dili ka magantos, no? So naay mga tambal nga magpahupay lang sa kasakit, labi na kanang mga problema lagi nga lawom nga mga medical problem. So, kumalikon na ay rason tong imong attending doctor nganong dugay gipainom nimo ang imong. Of course, ang kidney magod mo ni siya mo musala, mo filter sa atong mga impurities diya sa atong ginakaon nga mada sa daloy sa dugo. So, kung ma-overload siya, posible po nga malfunction, no? Kaduhang pangutana, sukad nga nainom ko sa maong tambal, wa man lagi nawala ang sakit. Misamot man hinuon ka sakit. Mga na dili maning ubang tambal parag sili nga muhang dayon. It will take time ug close monitoring kay mao man usas mga rason nga ang doktor mayo nga balik mo ma'am sunod buwan kay para nga ma-monitor na to kung sa may progress sa imong ginamo na alibyo ba. Kay kung wa mo alibyo, pwede magtasan ng dosage, pulihan ng tambal or ihunong ng tambal, no? Depende sa clinical
impresyon o diagnosis sa imong attending doctor. So ayo pagtuo ngay naginom mo dayon sa tambal, mawa dayon ang mga negatibo nga ireklamo nimo sa imong lawas. Sunod nga pangutana, sakto ka ni nga tambal nga gresita sa doktor para gyud kaha ni gyud arthritis nga akong gibati. Posible nga arthritis, no? Para sa arthritis. Naamang og naa kay mga simptomas sa arthritis like joint pains, ang murag baga diha sa imong mga joints, lisod kag lihok, nya mamulada, mo swell, nya mausab ang porma sa imong joints, posible na siya layli nga naa kay deposition of uric acid, na unsa man ning uric acid, posible na siya mga gout ana. Aning uric acid normal body waste na siya nga mo produce kung ang chemical nga purine ma-breakdown. So kining purine naturally occurring ni sa atong lawas. Ug positive ni sa mga pagkaon like mga organ nga mga sudan, laman sa tiyan ba, masyai, mga unsa man diha lamir ba kay shellfish, katong mga scallops, mga tuna, mga codfish na siya taas og kanang contents aning gitawag nato og uric acid, no? Shellfish na siya. So mao na nga mahitabo. So ang kinibagong uric acid wala na siya og mga kristal nga mga monosodium nga mo deposit ya sa mga joints. Mo na nga musakit kay mo tusok-tusok man eh. Yang imong dugo taas og uric acid, gitawag din namo sa pinulungan sa mga doktor sa hyperuricemia, mo result ni siya og arthritis. Ning kamot ng gud ko speaker nimo lately ha. Ang treatment ani is more on dietary restriction, avoid mga tag-as nga mga katong gipaingon nako nga mga pagkaon. Ya kay mo lose ka og weight, na inanglan ang tambal ani coconut water. Nindot na siya. Kani mga ginger mao na nindot na siya nga high fiber food, no? Like bananas and citrus, green tea, pwede na siya. Tag-asan nimo ang water intake, mga 8 glasses per day. Mao na usa sa pamagi nga ang bawasan ang uric acid diha sa atong lawas, kay baka cause niya sa tinuod og sakit sa tuhod, sa mga joints, ngitawag na to og gouty arthritis, no? Or gout. Sunod nga pangutana. Wow, naman to yung katapos ang pangutana, no? Papalihog tabang yung tambagi ko. Sumunay ako ikatambag ni mo layli, no? Kung wa na aramang wa man nimo gibutang pud ang imong address, no? Mas maayos magpa laboratory workup ka para makabalot kung sa kataas ang imong uric acid. Kay kung wa ka mo laboratory workup, haka-haka lang, dili gid sa confirmatory. Akong balikon, ang mga simptoma aning taas kag uric acid, musakit ang imong mga joints, nya mausab ang porma, murag mamuwa, mamaga. Nya siyempre maglisod kag lihok, murag mo mukaging kay naglihok kay sakit man. Nya avoid ka atong gipaingon nako nga mga pagkaon nga taas kayo uric acid content, na? Kay magkadaghan ang imong uric acid sa joints, magka-develop ka gouty arthritis. Naanay mga tambal, na? Naanay mga tambal gawa sa mga dietary restrictions, naanay mga allopurinol, naanay daghang mga tambal ani, na mga non-steroid anti-inflammatory tambal. Corticosteroids pwede sad. Alright? So once again, Layli, hinaot nakasabot ka sa kung speaker nimo ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa atong programa with my partner Atty. Eileen Batan. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakarman. Daghang salamat ug maayo. Handumanan sa kaap. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jeline. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, itatago na lang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang taagi karon? May kining usa ka babay nga taga Cebu City. Agat wadatampo digda singan nga Jelen.
Congrats, anak. Thanks, ma. Congrats, day. Salamat, kuya. May gani kay nakatambong pagid ko sa imong graduation. Ha? Nga naman, asam di ka, kuya? Mularga na sa Manila imong kuya, day. Na may gi-offer ga trabaho inyong tiyo dito. Ay, mao ba? Ay, kabala ka. Maulir ako diri dayon. Huwaton ti ka, kuya. Ay, salamat. Classmate lagi hapon ta. Mao lagi. Lainan ra bagyo ko nga way kaila inig eskwela, uy. Girl, nakakita ka sa sana to ka classmate? Kato gwapo ba? Ha? Uwa ko makabantay. Probi kag tao eh. Ay, tura. Gwapo bitaw, no? Oo, nindot ko magkauyab mo, no? Niyabag ka? Ikaw rin may nagunahon na anak. Bitaw, seryoso ko. Nahibaw kang wak pa na sa kung hunahuna ang mag-uyab-uyab. Og dili sa na, mupunit og sama na ako eh. Ay, wata kayo ba? I-add sa Facebook, girl. Suwaye lang. Bahala ka, basta kay dili ko. Or, di sa salami account lang ni mo kamo-chat. Ay, ambot ni mo. Oh, imo rong phone? Imo rong phone? Imo. Clifford? Kinsa man ni? Time pa. Ang classmate man ni namo nga gwapo. Ngano naman ko'y chatan ni niya? Time pa, be. Murag nahibaw na kong kinsay nag-add o nag-chat niya. Ako na nilihok, kailangan yan magkay ka. Yabag man ka, uy. Basi magtuos siya nga una-unahon kay kong. Ay, sakti lang, good. Ang importante nga nilihok ka. Ug usa pa, dami account raman sa lang atong gigamit, good. Bisan na. Ala, tay, tanoy nato to. Ayaw paglingi, day. Ayaw gaduglingi, ha? Kanong kulbaan mang ka, nga wa man sa kahibaw nga, ikaw ang ni-chat niya. Day, no? Gilaay man ko, eh. Na naman sa day ni chat ni Clifford. Mag-una-una og chat unya dili na mo reply. Sige, good. Kalingawan din ako reply, be. Sige na mag-chat ni Clifford. Ako na lang sa siyang gitubayan, uy. Total, wapad bitaw siya makailan ako. Unya, wa siya mag-video call or audio call man lang. Wa man. Wa sa ko'y plano, no? Dami account rabi niya akong gamit. Masakpan ko. Ay, noon, sad. Nalasing padayunan na. Mailan na diha, magkailhanay na mo. Nag-chat na sa si Clifford. Dili ni mo ikalain kung mangita nako sa imong chat. Hala, gikulbaan man ko. Dili sa kong reply niya. Uy, reply niya, uy. Dili ko, uy. Wa ko kay bagon saon ako pag-reply. Nakagusto na kaniya? Ha? Magpangitalasag kasi yung chat, ha? Oo. Kanya, magpakawi-kahoy lang kanila. Uy, reply niya, uy. Kamu na ba ipares sa project na ito? Ha? Ikaw di ay, ngano dili magkita Paris? Si mama mo yung nagbuot, be. Hi, Jeline. Okay na mo kung saan mo ta magbuot sa project? Sige. So, unsa pa may kuwang nato, Clifford? Huy, nagsige kag tan-aw si mong phone. Unsa man nakigipaabot? Ugma na lang nato tibason. Nakuy gipaabot. Lain na dayaning padung ta manguyab pero dili ta replyan. Padung na siya manguyab nako. Pero okay ra. Tiwasa lang na turo na ato project.
Sige. Nagkilty magyupuan ni uy. Nagsige upaabot si Clifford sa reply. Wa siya kay baong nga ako na yung ka-chat. Pila ka adlaw na nga. Wa ko makareply niya. Nauli lagi ka. Si Kuya Marco? Nauli? Day. Saan gawin nga sige kagakos? Gimingaw man ko ni mo, be. Ayaw pagbuot. Pastilan na ginaning manghura. Gimingaw sa ko ni mo, day. Dali nak, kaon sa. Sigurado kong gikapoy kas imong biyahe. Pila ka adlaw na po nga. Wa na mo chat si Clifford na ako. Day, inas mama ha nga, mulakaw ko niya. Maligo sa ko. Okay, Kuya. Kinahanglan na nakonsultihan si Clifford sa tinuod. Ako siyang tawagan. Oh. Tayo ba? Kagkit sa parang phone ang niring. Oh. Kuya, imo... Tayo ba? Ganun ako maninggal may account ang ikawas. Pagmuna ko. Ano na ako man sa phone ni Kuya Marco ang account ni Clifford? Lagday, nautan ako ni Clifford. Nag-deactivate man di ay siya sa Facebook. Unsa? So, kinsa dito imong giad nga naong man sa ni Clifford ang naa dito. O ganun ako man kuya may nagdasa maong account. Ay, pagutan na imong kuya, day. Nagbuhat ko dami account. O, nakita na ako na nga. O, mayo magitsura ba ta? Maong akong gigamit. O, mo to. Naini-add o ni-chat na ako nga Lizel ang pangan. Kuya. Ako man si Lizel. Unsa? Dami account na po din ako. O, dugay na rin akong gibuhat. Maong daghan na po ko og fans nga wa ko makaila. Ay, kahanggaw ko di ay. Padoon na ba unta ko mutugan sa tinuod kung sikin sa ko? Ako sa unta. Butugan na sa unta ko. Apin ako makatugan ako ni Clifford sa tinuod da. Aw, tugan ni? Kalain ka, no? Sultihin siya. For sure, nakagusto sa kaniya. Di lang tungod sa inyong, sa atong mga chat. Nagkagusto sa good kaniya sa personal, di ba? Kuya. Unsa pa may gipaabot nimo? Lain na rin ang padung tamanguyab pero dili ta replyan. Kung ako pala kung tayong gipasabot ka panguyaban niya. Musulti ko tinuod. Pero dahil na sila ay nagustuhan. So, ingon ani na lang kit ni. Itago na lang yun ako ang akong gibati para niya. Jillian! Sakit na naon nga nag-assume ko nga nami chance ni Clifford. Pero diniragid ay mikuto ba? Og wa sa gyud ko'y kaisog nga musulti niya sa tinuod akong gibati. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mga mga higalang kaagi ni Jillian nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanagalahan, itatago na lang.